nakahagit sa akong paghunahuna kining giingon diri sa atong unang pagbasa nga ni Propeta Isaías. Niingon ang Ginoo, kay magbuhat na ako bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi. Nya niingon pagid siya, aning bag-ong langit ug bag-ong yuta, wala nay maghilak, wala nay magbakho. Nya ang kabataan dili na mamatay nga masuso pa. Ang tigulang matigulang gayud pag-ayo, una pa siya mamatay. Kay ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos, isipon nga batan-on. Naa ba ni ron siya? Dili gini siya langit. Kay kung langit pa ni, dili na unta mamatay, na may limit sa edad. Pero batan-on kuno kaayo ang mamatay sa 100 years old. Tinuod ni dili. Lingi ay mong tupad ing na hapit na kamatay. Ina. Akong gipamalandungan ako, ni aginis kalibutan gihimos Ginoo, hain ka ning dapita no nga iyang gihimo nga bag-o nga kun maabot ta didto, di na ta mag-away, di na ta magkanaganing, di na ta magsigi og minatay, wa nay mga pagbakho. Nya ang ato kunong mga tanom mubunga og maayo. Nya kitay mananom, kita say muani. Ana ba? Kuan mo ana? Way klaro. Akong nahinumduman nga sa kuan, sa kanini ang research kuno ba? Kining mga tag-as kay edad nga tao karon at present, kaning tag-as kay edad nga tao, ang una ginilang isulti nga dili jud kuno sila magbaton og kasuko, diha silang kasing-kasing. Di sila ba maghambin og kasuko. Ang dali kay mamatay kana gyung magsigig kasuko. Okay, stressful man na. Nya matod pa sa kaning atong mga experts sa aning mga panglawas, ang kana gyung stress mao ginay dako kayong factor para mo hatag natog dagko kayong mga sakit nga makamatay. Mo nang doktor kada gyud patambal nato ingon dayon avoid stress. Sige, lingay mong tupad na kay stress karon. Unsa man ang stress kana bang mura kag gikapoy, gilaay na. Ana no? Naay daghan na to. Ana no. So sa ato pa doon na di mga tao nga niabot og tag 100. Katong akong iyaan nga akong gimisahan 101 years old niya, after 2 months namatay. 2 months ba to? 3 months namatay. Niingon siya nako sa akong sigig interview niya, moingon gid siya nako unsa man imong sikreto. Ingon din siya nga kuan ra gyud di gyud ko maghambin og kasuko. Di gyud ko masuko. Bisag gisakit siya maayo, di gyud siya masuko. Ug naman kuno siya kasuko, iya dayon kunong itugyan ngadtos Ginoo niya, higugmaon dayon niya kadtong nakapahiubos niya. Di gyud kuno na mulapas ang usa ka adlaw. Ana. Lingay mo to pad ina wa karoy gikasukan. Wa kay gikasukan ron. Onay una, nya ikaduha, kani mga tag-as og edad, simple kay gikaon. Utan, mga isda, ana, dili sila anang mga kanibang mga processed food, kanang mga lamian yung kayo, mga fatty foods. Di sad na sila magsigig hubog-hubog, wa na sila iinom. Ano bang hubog amo inom pero di yun mo hubog. In short, nawa nila ang gitawag nato in quotation bisyo. Bisyo ba? Apil gud kanang pagpangutang, simple man kay sila kinabuhi, wa sa na sila utang. Ang sa ato pa di ay kining bisyo makapamubo nis kinabuhi.
Nya kana sang di ka mo bisyo, mutaas imong kinabuhi. Ikatulo, nga ilang common nga isulti nga rin ako sa akong paniid, kining pag-ampo. Kasagaran Diyos mga maampoon, dugay kay matay. Makita man na ninyo dinis atong parokya. Niya magisayo kay mag-ampo din mga tiwasono na biagin na sila. Gatong tanahon, pero hantod karon buhi pa yun. Porti pang sayuha mga dji din bago pag ko din nanuktok ko na sila kung nakukisa man ang nanuktok abi na ko bag mga kawatan naku nga no unsa may ato nga din sila nga pader kami may tig rosaryo din pwede pa may rosaryo ko sige naku gamay na lang ning kuwang ani mga matay na sa ni sila hangtod karon hapit na lang ko mamatay sila lagsik lang gyapon no sige gyud ampo kanang pag-ampo di ay mao day na siya gyud ang usasad nga makapataas kinabuhi. Ampo, rosaryo, meditation, adoration, ana. Unsa may lungtad ani nga kun magsunod ita sa pulong sa Ginoo, mauna ni ang panahon, mauna ni ang bag-ong yuta ug bag-ong langit. Kani bang magsunod ta sa pulong sa Ginoo? Anhi mo taas ang atong kinabuhi. Ingkaw niya pa din, naaman lagi mga buutan nga wa kaabot og 100 years old, naapektuhan sila sa mga tao sang mga buangon. Naiuban gipangpatay, naiuban gipang torture, nasa uban na aksidente kay gibanggaan aning ni ang mga nakasuyop na among sila ba. Naiuban nga matay kay naggubat, naigo sila sa mga bomba. Dili tungod kay namatay sila sa kanabang ilabang sayop. Ana, namatay tungod sa laing tao. Ana, mo na siya ang nakapatay ang mga buangon. So ang nakapamubo karon sa kalibutan sa edad nga moabot na lang tag mga 40, 50 naghana kay nga matay ang mga wa magsunod sa Ginoo. Gilingay mong tupad ina nagsunod yung kas Ginoo kanunay ang kalibutan manggod karon lahi dali kay tang magduda basta pulong sa Ginoo atong questionon atong analyson pero pulong gani sa mga celebrities pulong sa mga politicians pulong sa mga businessmen pulong sa mga sikat nga tao, wa na tay daghang question. The person himself is the testimony of truth. Munang mailo din ta, inig-ingon sa celebrity nga, ang pagpablan sa buhok, makapagwapa, itso na yung gwapa, blan na yung buhok na yung. Inig sumpay spilok, mauna na yung makapagwapa, sumpay na yung spilok na yun. Wa na yung question. Inig-ingon nga, kining pagpanganak duha ra gyud ka bata aron makapalit na kag house and lot kay ni improve kay ilang kinabuhi kay gamay ra silang anak halalay git dayon kondom dayon ana wa na daghang pangutana zaman sakto dili na unsa may itong buhaton balihon na ron nato aron makasud ta sa bag-ong yuta o bag-ong langit nga gihimos Ginoo pulong gani sa tao, apil na ning pulong aning nagwali, question na ba o tinuod ba? Pero pulong gani sa Ginoo ang imong nabati nga naas Bible or naas atong doktrina sa simbahan, ayaw na nag-question na. Inig-ingon sa Ginoo, higugmaa imong kaaway, higugmaa dayon, ayaw na pagsigi question, ayaw na pagsigi, unya, o higugma, mag-anad ang buang, unya, daghang ikag pangutana, ayaw na, higugmaa dayon. Inig-ingos Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, ayaw na gyud paningil, ayaw na pagsigi question, unya ako unang kwarta, unya magbunsa na malang ko, sila'y mahayahay, unya ako diri maapike, ayaw na pag-question ana. Ansawan, okay mana? Mutaas gina inyong kinabuhi. Inig-ingos Ginoo ibaligya ang tanan ug ang halin ipalit og slots. Ayaw na question palit gidayon.
Kaya nga naman, ang atong simbahan karon kabos. Mao na maligya tag slots kay naay panginahanglan ang atong parokya kay kabos siya in relation aning maong panginahanglan. In relation sa kumbinto, naatay panginahanglan sa pagbayad. Mo nang naatay SBF DAG or San Vicente Ferrers Parish Daily San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces nga slot, tag 500 pesos per slot. Ug naa kay 500 palit dayon, ayaw na pagsigig ingon unya ayaw na pag unya ang ato sang parokya nang inahanglan og igasto para ning atong Holy Week o kaning atong mga gastuhanan sa pista karong umaabot Paris Pista April 13 na asad na divine cleansing, healing and strength nga slots, tag 200 pesos per slot. Na kay 200 karon palit dayon, ayaw na pagsiging unya mo palit ko ana ayaw. Mao na nahitabo diri sa atong ebanghelyo. Tanawang atong ebanghelyo, ang official, ang iyang anak himatyon, giadto niya si Jesus didto sa Kana kay paadtuon niya sa Capernaum sa iyang balay aron hikapon ang iyang anak aron maayo. Unsa may gisulti ni Kristo sa amahan, pauli na, naayo na ang imong anak. Pulong niya matud pa diri sa atong ebanghelyo, ug mituo siya sa gisulti ni Jesus. Nilakaw na yun siya. Way milagrong nakita, pulong ra, nituo na yun siya. Didto siya nagkaduol sa ilang daan. Pagkaingon ugma kay layo bayag lakaw, pagkaingon ugma na nasugatan niya ang iyang mga sulugoon. Niingon, ang imong anak naayo na. Kanus man naayo? Gahapon, alaunas hapon, nahuwasas hilanat. Hala, mao man ang orasa ang pagsulti ni Jesus. Sa ato pa, nituman siya, bisag wa pa siya nakita. Nga naglakaw siya more than 12 hours or around 12 hours, nga wa pa siya na nakita nga epekto sa iyang pagtuman sa pulong ni Kristo. Pero ni epekto gidi ay muna usahay kamo mamalit mog slots. Palit mog slots. In kasos para ako ra ba gining ipalit og panihapon, ipalit ni mog slot. Anang gabi una gigutom gyud ka. Wa man kay kaon. Nakuha mo? Pero kay nahigugma makapagpalit og slot, okay lang. Pagsunod adlaw, gutom lang gyapon kay wa na man jud kay kwarta. Ana, kay imo man gipalit og slot ang tanan. Unsa may sunod? Unsay sunod? Mamatay ka. Wa man kay kaon. Mamatay ka. So dunay duha ka book options. It's either adto ka mabusog sa final na gyud nga bag-ong langit o bag-ong yuta nga wa nay kamatayon dito sa langit, or mabalik kag kabanhaw. Daghan kay nahitabo ana namatay nya dangtag pila gani ka oras na giusay niabot nag 48 hours na banhaw ni balik og bangon. Unya dugay kay namatay pareha ni Lazaro, namatay si Lazaro sa hilanat. Ana, pagkamatay, 4 ka adlaw nang gilubong. Kay sa ila sagod sa una, ini kamatay karon ilubong mandayon. Ana ba mo tong 4 na kaadlaw? Nabuhi wa? Nabuhi oy. Gipagawas ni Jesus og iyang giingnan ang mga igsoon si Marta og si Maria. Tangtangi siya sa iyang bindahi og pakan-a siya. O kaon gyapon balik. Hindi man mo mutuo. Ang importante lang yun, musunod lang kita sa Ginoo. Dinhi bitaw sa unap, pagkatong ingon nga ilisa na to atong atop kay tuo na kayo. Order din kog atop nga bligon kay tanan, mahala ra ba ani? Katong pagka mga Pebrero man to, sugod ta ani. Nya paghuman ang atop,
ato da itong giguba din hing kisami. Ang kisami na to, perti man to na nagbitay naman to din nya ang ato sang kurente, sige sad ka bati na kayong koneksyon kay sige tag ka trip up kay kanana ang katuragot tong kwintador order sa tag kuan kanang transformer mahal baya na sus pag resulta dire igo gyung wapata kabayad bisag wapa gito ka atong nabayad ato mga 500,000 ra tingali nya ang atong gasto dire hapit na to mo 3 million nya dinhi pulos na to hinungdom bitaw to pulos na dinhi scaffoldings pagka Marso 18 mo deklarar bitaw ang atong simbahan nga wa nay misa ang atong tanang solicitations gipangdaway ni balik naglingkod ko dinhi ani pagkapit sa 19 Marso mingaw ang palibot niingon din ko sa Ginoo Lord unsa man ning simbahan na scaffoldings forever ana nya ang gihonghong ra sa Ginoo pari ka pagmisa lang dili na nimo concern kung mahuman ba ning project pagmisa lang mo to misa ta i-order man atong diocese nga i-sud sa online gisud sad natos online uy nidaghan mga subscribers pagka June atong gi-announce diha sa social media nga naatay mga projects gikan ato hangtod karon mga naanas mga 200 million pesos ang atong nadawat nga mga donations ug nahimo kining daghan dagko nga mga projects di lang dinhi hangtod na sa atong tibuok archdiocese ug outside sa atong archdiocese sa Sugbo di ba pakpakan na to ang Ginoo ni epekto ba dayon? Wa gyud. Dugay kay ta dinhing antos atong lockdown. Hala, usay magkutoy atong tiyan, wa na tay hapit kaon. Nya ni asay man naglinya dinhi kay mangayog bugas, hatag sad natog bugas kada buwan hatag bugas. Wa na tay hapit bugas nang hatag pagitag bugas. Hinatagay lang kita. Ingnan ko sa akong ubang dinhi atong mga kapitan, pader hinay-hinay lang panghatag basigwa tay ikasustenir. Nako niya mas grabe pa maning ila kaysa ato. No, gihurot gid nato tanang makuha din. Karon perti na natong bugas, giordera na sa kog bag-ong prescription sa maintenance kay nana sa kunokoy taas nga sugar gyapon. Ano man sige yung kaon perting daghanang pagkaon. Naipikto na ang atong pagsunod sa pulong sa Ginoo nga paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. So kamo sang namalit og slots, ayaw din mo pangitag automatic nga epekto, pero I will assure you ang Ginoo muhatag gid ninyo sa grasya nga inyong gikinahanglan. Nasay uban immediate, nasay uban midget, nasay uban remote, pero the same maunay imong gikinahanglan. Ang Ginoo mo'y nasayod. Ana, mao na hinaot unta nga musod ta ning bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gihimos Ginoo dinhis kalibutan. Unsaon pagsulod, tumano nato ang iyang pulong without question but obedience, immediate obedience sa iyang pulong. Gikatapos ang lingi sa imong tupad. Ing nagkarong si Manaha mamalitag slat. Nagkaroon yung si Manaha palitag slat. Immediately. Nindota, no?